Kapoy na? Sige, bantayin na mo manghod. Dako na si Baisor. This is Kurimau. Good morning, guys. This will be our vehicle for today. Ay, Bisaya, Raday. Raday sa Bisaya. Because we have no car. Yes, it's our first time that we don't have car. So we have to pay car first time. Dili oy gikan atong nahalin. Pag diga mulay gana no adto sa sakyanan. Pag umansa si paghulong Ayaw mo pagpalikod-likod. Sure, ako diha sa likod sure kay para mabantayan ako sila kita no. hindi tama. Hindi ikaw na. Ikaw mo maguna. Si Baisor mo diha. Kami una ya, kay matang kayo. Rakon. Ilagi mo mag-away lagi anak. Kani si Rayman ang dula. Pwede nga dili ha. Di pwede na dili. Ano? Nya na. Ulit na dito. Para si Siri. Ini Kon, kabagsakay. Ini ay kabagsakay. milakaw. Permetsa. Tara na, saan naman ko ano? Hoy, kabag! Bukton naman na dako may pakita. Nya na. Nya na. Jangan dia ay. Gurog eh. Naman, ako ganay sa mga eyebags. Yung dako ah. Tiba uli ay bags. Dugay kayo guys. Muna isa sa mga disadvantage kung wala kay sakyanan. Kay grabe ka ay kadugay. Unya, magulat-ulat pa siya ka. Wala pagpapunan pa ni. Shut up. Chingay, kiss me. Ah, umuta sa mga bebe. Uy, nag-kiss mama, kiss. Ah, umuta sa mga bebe. Ah, munang dapat dili mag-makeup ang mama kay mag-kiss man sa baby. Nga, sensitive man lang skin, di ba? Munang bare. Lipstick lang. Ay! Dudok na mi, oy. Okay, yung shoes, oh. Tanawa yung shoes, oh. Toton! Dudok na ta. Gani natin pinalabad ang nga dress. From, Shopee. Salamat Shopee sa itong dress. Kakaw ka? Kasi ka magto. Sagad to di ay. I-off na na ko mo. Gabok na diha. Mura lang din dito kami yung kali kayo ng kape. Ilang man ni Col? Ilang man
Ay, di pa. Nabalot mo na. Dapat nagdual siya katumatik. Mau gani. At ito ba yung pwede i-parking niya? Lisod na sa parking. Manual man itong iyang kuhan. Ito kung manual mo to. Wapo, ino ng manual po. Hindi mo lang manual, kayo mo man ito naka-original manual. Hindi man kayo mag-play man kayo clutch siya. Clutching o kuhan man siya. Liliton. Yan na. Pati ang iyang sasayang driving. Lisod mo siya. Lisod siya pagkilid ato galing sa kinan. Ato niya. Kaya dito sa kilid balay. Lisod siya. Ano nga, hindi siya mapagpakili. Mama na. Dihugan ang tanan o ibulurhingin lang ang tanan mo sa kaway. Pinamatid of Jesus we pray. Amen. Para natuta sa mga pagday, pagdalaman ni Sister Tony. Hallelujah! Sample. Oh, very good. Lakmak ka na set natin si Jack. Jack, ha? Oh, sige, tap. Isa pa yun. Another. Isang letter. Or word. Jack. Okay, isa pa yun. Ha? Tama. Chicken. Oh, mana siya. Isa pa yun. Kalabaw. Kalabaw. Kababaka. Gusto na i-advance na kami. Okay. Advice. Sige, mga taging sample big ha, kabaka. Tama. Sa daog. Ang kakalimutan, kaya kita Oh, naman mga ate, di ba? Ang mga ate, dyan kayo ganun, siya bag, nga na, mga ate. Kanya, kaya ilang mama, di naman maka-afford. Di naman maka-afford ang iyang mama, silang gusto ng bag. Oh, may kwarta. Mauso, nakita niya itong bag na gusto niya sa iyang classmate. Iyang gikuha ang bag. Oh, kaya nasakpan man siya. Nasakpan ka lang. Oh, maayo din naman. Kung gusto ta maging amigo kay Jesus, magunsa man ka. Sige. Mag-walk. Tindog! 1, 2, 3! 1, 2, 3! We love Jesus! Sige. Sige. Sige, lingkod sa mga makaon na tanan. Ay, kato magkwanta, maglasa to. We love Jesus. Sige, tindog ka nan. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3! 1, 2, 3! We love Jesus!
sa food. Unsay kabalo mag-pray dire sa pagkaon. Sige na kay para kanira. Mana mo? Kani mo ni? I'm sorry. Nanguhag sinilas ba? Hi, Day. Imo kong Hi, Day. Ay. Hi, Day. Ay. Ipapray na lang na ng pagkaon dito para distribute. Pwede. Uy, wala. Hi, Day. Hi, Day. Mama saka. Mama Lori saka, ha? Oh, nag-pray na makasasunod. Okay, go. Punit ito kanina. Pataka na lang ano ba? Oo, man na. Yan po na sa sulod. Wala niyo daway. Bakit ko na nawayo? Unahan na si ate, oh, kanang nasa kuan. Dad. Kung saan nga sinilas ako mo. Kuya Eljan, tawagan ko ng bata sa gawas. Sana all happy. Oh, ana, yan ang ibig kong sabihin. Sabi ko na nga, di ba? O pwede. Hinay-hinay lang kayo, mabilaukan ng paspas isa na. Nara ate, oy ate. Oh, hinay lang. Tagak na. Next na lang. Sikan sa naman dito. Uy, maitihan. Maitihan sa Dove. Napay wala tagaan. Si Auntie. Sino ka? Si Auntie. Kita sa ako sa tilawan di sini. Toy, nag-hands up. Uy, mo ka parehas. Kinsa gisama pa na tagaan. Sila ko ano Vicer. Nilabot si Prince at si Vice. Si Prince o si Vice, kuya, basing mahilak. Udali. Hello, Lugoy ini si Prince ba pag snack na nanadia ka nagplastar. Kaya na nasa likod. Ayaw, anak, kuya. Ayaw na. Ayaw mo doon. Hindi mo mga ibulgar, kuya. Ang hilamin. Ay, Inyo, tiba Ang galing Diyos. Ito tingin dito ay maulang mo sila mo sulod diri. Ang plano no. Pictorial. bitaw mo. Sa ikawas. Siya lang yung nakita. Pag iPhone na pastora ay. Kaya ni mo ng 18 pastora ay. Inanti ka dito kag dito sa kuan pastora. 1 week na pastora. Mabot. Maka kuan ba ka maka Kinsay gusto mag-ice cream? Adire. Lang to ba? Linya. Kasi may video diri. Linya lang, linya lang, linya. Kubot.
Lapit. Dali. Lapit. Sa... Naiutin na sa round sa'yo. Pwede dati ayaw lang natin. Hindi pala ko makaabag balik sa ang kanangay. Gagmay lang ice cream ay kaya basi din lang mo kay daghan. Balik na sa Oh, bala mo gamit. Balik lang basta ayaw lang nagkakay. Balik. Te. Di na kagad. Kuha na ni Kev. Ibin, dili na katan. Kuya mo na mo. Ay, kana o, kana. Uy, lood na yun. Kana, no? Gusto nyo ba yung mga morgani? Muro pa yun. Joke na. Ano day? Kalain ba oy? Psst. Psst, psst. Psst, psst. Ay. Wala na amo ang nanay Angging. Lakaw na si nanay Angging. Si Burakdat, si mama namang bantay ka Burakdat. Budakdat. Sinama sa agtang ni Budakdat. Uy, bebe, bebe. Kagula pa manana mong dalaga. Ganahan ka nga naglingkod ka din, Handay. Naipit na yung mga lubot, Day. Hello, Day.